ani. Ha? Ani siya dito. Saan ni? Wala nang giglising na lain sa pamati. Grabe maningin ka ana. Dili man kani ba kundi siya malarga. Uy, picture. Picture rin dong. Asa naman to? Wala kay galo. Agay. Di wala mo sa expect mo sampa ko dali. Agay. Namagid agta nga ni nga masunog niya ba? Oy. Alang unsa man ni? Murag nalahi na lagi puro man ni. Ha? At least na kay tulog ko yung 2 hours. Ame ani nga ambot pilam tulog. Dili ko ka picture da. Sir, smile sa mo, sir. Smile. Balag init. Ayan, thank you, sir. Okay na ka di ajam? O sa mga jam? Ikaw happy din sa video ay niya na mag-picture ka. Pag-picture na dyan, pag-picture na. So di ay mo na katong gikuan palita dai ni CG ba? Nga. Oh, ni CG ni RC2 ba? Oo, muna. Viva. Pasa. Bye, Sin. Oy, kaway! Order di sa ditang babawa, ditang pabadlong kay. Sara patadani sa lawod. Ka-picture dyan ma. O gani na sa Lustos. Kung manawag sir doon, ipasa lang sa kuwasa for the meantime. Ako to bag. Ah, pwede ra, Brad. Hello, ho. Kung nanawag, punta sa kuwa dyan. Oh, huwag ka manawag ito bag. Tawag na mo, guys. Balik na isa ba? Nasa to. Sir, pwede mo balin sir ito nga. Oh, ay ito. Isa lang, isa dra. Yati, naribong na po ba yun? Tapos dra pasok dili ka Malibong na. Ha? Jam, tapos balin next to nga, Jam. Gamatoy man ka, Jam. Ako na sa palo toy. Kay Salamat, last na. Walang dali siya. Kasi short. Pababumubuang dyan. Tika lang ako. Temperature. Atay, front cam. Picture tabi ako i-post mga ganito na ata sa lawod pero Ito mga kamis or nato sa lawag ka nagpadagat kay stress. padagat dala trabaho. Wa man na dayon pag padagat. ano na ilang kung anong ilang rubber boot. Ano sila mga Hindi Sino banana bells? Julen. wala man. Wala ko yun, narito. Ay wala dai. Saan pa kay Sir Sasam ay waiting. Asa to rin sasam mo? Ay, pare sila Brad. Bunguton. Tel. Tidak giat naman na agud. Sa sangit. Da.
Dugay. Alam mo yun. Oo, naluto ko yan. Yate, alipong naman ko yan. Parang mo kung nagduyan-duyan ano. Try kung live eh. Busy. Kasi ito siya na dyan. Ay, wala gisignal lang dito. Online. Sabi na ko ba dito? Jan. Busy boy. Tara, busy yun. Tara. Ah, cellphone dyan. Picture ka tala dyan. Busy. Andyan lang oh. Dyan pala yung cellphone dyan. Nadara dyan. Sa gilid. Eh, mag-picture ko. Cellphone. Cellphone? Cellphone? Oo. Nanakit siya, no? Nandiyan sa akin, nakabalot na. So, yung... Oh my goodness. Hindi po ako dyan. Kinakuha pa ito sa office, sinahubog. Wala naman, balita ba? Ha? Balita. Silang. Madali rin naman man. Sige pa man siya ba? Mag-live reporter ako sa lokal. Tapos, lagi mo sa ko pulis, business. Lokal na naman ako lang. Ayun lang sa ko pulis niya. Siya na po datong pahulaton. Pang? Diba siya mag-arrange ron? Oo siya. Siya na po datong pahulaton. Ito na itong Masubo din magyaw-yaw. siya. Ito na itong Mag-send ko magyaw-yaw ka siya. mga 10:40. Oo. Ito na itong magyaw-yaw siya. Ano ko short yan? Coast Guard. Ha? Coast Guard. Siya naman rin na life base ko. Pero ka makihinig da sa ulan. Ano di mo? And kita kayo mo?
Dapat pamati em. Ini nih panang country ba tinaw no? Yung Oo, dagat. taob man good. Taob. Alipong. Ay, libre pa ako dira. Ay, kapi dito ay. Ito ra ta mama, ilo mama. Naman ako mama. Cha. Ningan na dira imong mama. Ningan na imong mama dira. Oh, masila sa ilang chapel. Ay, alipong. Pero kinata. Lalam-lalam ra guro dito ba? Oh. Mura din sinulog da iba. Oh, naman nila sa kay tambista. Hindi siya nalay dagat. Sayang pagkakala sa kabila. Ang restaurant dito ng anak orang sa lawod. Kuya, yun natin si Janjan. Lugay po inamot si Angelia. Hmm? Ako nga, tanang kuan, video sa kuan, porter, kakin lahat ng kuan, buka. Highlight na sa likod mo lahat, sir. Ang gaya, panood to na. Agay, lipong mo. Alpha, bravo. Yan ang hanggang yan. Hmm? Di mo kuhilig duyan, good. Di ko kira mo like. Ay, para sa work. Ang lanaw kang miss okay, suspense kayo, suging ulan. Actually, nagsaliksik naman ka ganina. Suspense o Na klase. may LPA, good. Ano, wala ulan ka. Team cover. Si Jubals. Ayan, sugod na. Ha? Nabot lang. Yan, dala cellphone raw. Yan na ito bagay, hapit na ako. Yes, hello. Yes. Aluminum. Sir, Misamis Oriental chapter kayo? Naguluhan. Naguluman lang? Naguluhan of CDO. Station sa daw sa station. Malipong mo ko yun. Yes, Mr. Don, mga yung buntag sa itong mga suking tigpaminaw alang sa programa ang kasika sa Kapatagon. Mr. Don, nalagi ka turon sa lawod, Mr. Don. Nagsakay ta, Mr. Don, sa sakyanan, Mr. Don, sa Aluminum 1 sa Philippine Coast Guard sa taguluhan og CDO nga sakop pa, Mr. Don. Gani, Mr. Don, wala pa magid nagsugod ang
paglawig sa uban nga mga pump boat o baruto Miss Ordon nga gisakyan pod sa nagkalain-laing berhen o mga santos Miss Ordon sa lungsod ikan pod sa nagrayang chapel na Miss Ordon no. Wa pa gid siya nag-start Miss Ordon pero ang ato mga gisakyan Miss Ordon no kay ang kanimang kwerpo Miss Ordon kaning team sa Philippine Coast Guard mo na nakauna ta Miss Ordon nani sa lawod kay para pod Miss Ordon pag-oversee Miss Ordon sa moong kalihukan ning takna nga mao ang sakay-sakay 2026 tinuig ni siya nga kalihukan na Miss Ordon no, nga ginahimo matag human sa fiesta Miss Ordon. Gani kauban nato karon Miss Ordon, first time ni niya Miss Ordon katong kauban nga si Miss Ordon Marcel nga mag-appeal Miss Ordon sa nasampit nga kalihukan nga mao ang sakay-sakay Miss Ordon. Miss Ordon no, ang imahe Miss Ordon sa ato ang berhen sa Nuestra Señora Candelaria, ang ilang gisakyan Miss Ordon no, sa ko ang nakita na ni ang kinadak-an Miss Ordon nga sakayan no, pump boat Miss Ordon nga naada ni karon sa area. Gani Miss Ordon ay mga hulagway no litrato nga atong ipasupot sa ato ang official Facebook page Miss Ordon no, basig ma-flash dia para makita pod sa ato ang mga kabisar nga naminaw karon kung unsa pod ang hulagway nato karon Miss Ordon dani sa lawod. At sa kadagatan Miss Ordon ay sa may barangay Baluarte, Tubuan, Misamis, Oriental. Ay, kagaya Miss Ordon, pag abot na to Miss Ordon, no, dani sa may Baluarte, kay alas 7 Miss Ordon, alam ta sa area, no, medyo hunas pa siya Miss Ordon, karon na medyo nitaob na gid siya Miss Ordon, kay ang hunasan ganina nga to nakita, kabutangan naman og tubig no, but kaluyan sa Ginoo Miss Ordon no, ang ato ang balod Miss Ordon dili siya dagko kanang kuan lang siya Miss Ordon no, kaning plain lang Miss Ordon kumbaga ang ato ang kadagatan karon no. Salamat po ta Miss Ordon kina may kalihukan karon nga sakay-sakay no, so gitunong pod Miss Ordon nga dili pod shaky Miss Ordon no, dani sa ato ang kadagatan para pod nga dili maglisod Miss Ordon ang mga moapil sa sakay-sakay Miss Ordon. Okay, sige. So karong panahon na yung estimate na Miss Ordon na pila ba ka mga sakyanan, baruti, pambot o usaw sa mga sakyanan nila na umulyo anang maumit ay kayang karon na provision Nasa 30 to 50. Ayun Miss Ordon, sa tumbana-bana Miss Ordon no, naa sa 15 paingon 20 Miss Ordon ka mga sakayan nga kanina ay mga banderitas Miss Ordon nga mulang to gyud Miss Ordon sa maong kalihukan nga sakay-sakay ang naa karon Miss Ordon no, naglutaw-lutaw dani sa kadagatan Miss Ordon sa barangay Baluarte. Pero later on Miss Ordon na wa pa ta nasayod kay naa magiuban Miss Ordon nga mga mangingisda kay naay mga bangka nga ga-appeal Miss Ordon no, sa maong parade. Muna naapod ang ato ang mga otoridad Miss Ordon, ato ang mga personalized MDRM Taguluan sa labi na gid Miss Ordon sa Coast Guard Miss Ordon no, nga mo facilitate Miss Ordon sa kaning lakat Miss Ordon no, sa kalihukan nga dili pud sila Miss Ordon nga makasaoy-saoy o makabalda Miss Ordon sa sakay-sakay karong adlaw. Okay. Sa maong magkalihukan Miss Ordon gawas na of course sa mga lumiliyot sa simbahan ang uban sa maong magkalihukan. Pero may nag-expect sa mga espesyalist posible nga mutuyok po sa mga produksyon. Ayun, so far Miss Ordon no, ang naagi Miss Ordon sa mga opisyalis sa lokal nga panggamahanan Miss Ordon sa lungsod sa Taguluan. Naapod Miss Ordon ato ang mga national agencies, mga parokya Miss Ordon, mga kapilya no sa nagkadayang barangay sa lungsod sa Taguluan. Og so far Miss Ordon naa ang representante ni Deputy Speaker Bambi Imano nga si Mr. J. Lord Adame Miss Ordon. Naguban po siya Miss Ordon sa sakay-sakay. Okay. So, karong mga panahon na wala pa rin mag-asugod ang mga produksyon. Hindi wala pa rin magsugod karon. Ayun Miss Ordon wala pa gid nagsugod Miss Ordon kay pag magsugod ni Miss Ordon no, mag-usa naman ni og linya Miss Ordon ang kaning mga sakayan pump boat no, og maguna ni Miss Ordon ang katumang pump boat nga naa Miss Ordon no, ang ato ang berhen Miss Ordon sa Nuestra Señora de la Candelaria. So far karon Miss Ordon ang uban nga mga pump boat ug bangka no, naa sa area Miss Ordon no, naglutaw-lutaw na dali dapit sa may lawod kung asa po kang himutang pero wala pa gid nagsugod Miss Ordon no, kumbaga ila lagi plaster daan Miss Ordon para pag sugod na nuhan ay na din Miss Ordon ug makalinya na ang mga sakayan. Unsa may ruta ni Mr. Linat? Gikan diya sa himutangan karon sa may barangay Baluarte. Asa man siya paingon? Paingon ni siya may kasinglot o asa man siya paingon na Mr. Ayun Miss Ordon no, ayun Miss Ordon padulong ta sa may kasinglot Miss Ordon nga lawod ato ning baybayon karon Miss Ordon ang kadagatan Miss Ordon gikan na ni sa may barangay Baluarte tapos moabot ta sa barangay Gracia and then paingon ta Miss Ordon no, sa may kasinglot. Gani Miss Ordon kay doon lamang gud na ang kasinglot ug bugo
no maabot pag kita dito Mr. Don nga area. Kumbaga ang katong mga katawan nga na dito nga area makakita pagit sa atong kalihukan karon Mr. Don nga mao ang Sakay-Sakay 2026. Okay. So, karon mga panahon na, kung imo maulang pwede paan pa lang, puro pa preparasyon at imo karon pag-iporma na bisugod sa mga posisyon. Yes, Mr. Don, no, gamay na lang gikulangan ni Mr. Don, magsugod na ni Mr. Don, no, kay naa naman ang mga bangka nga kaganina na kumbaga naka-standby dito Mr. Don sa may mabaw nga bahin karon ana sila mga Mr. Don dani sa lawod gyud nga bahin na Mr. Don. So ang giulat na lang ani Mr. Don no, una na gyud ang bangka Mr. Don ang pamput nga kargahan no sa parokya Birhen Mr. Don sa parokya. O sundan din ay Mr. Don manihan na ay gyud Mr. Don sundan din siya sa katubong mga bangka pamput no nga napoy ilahang Santos gikan Mr. Don no, sa nagkalain-laing kapilya sa lungsod. Kung isukutan ta ang grupo Mr. Jolina sa mga rescuer, inilabot ka ka-expect kung sa'y simpa ko kuhaan ko diya, kanabit sa dagat. Paggawa sa Coast Guard, kung sa pilain din grupo naadya sa ilang trabaho din na mao ang rescue. Mr. Don, naapod ang MDRA mo taguan Mr. Don na ilang mga medics. Gani Mr. Don, naapod ang puwerpo sa kapulisan Mr. Don pinanguluhan no, ni Police Major Enrique Dungog Mr. Don. Naa sila sa Mala. Wala lang sila naguban Mr. Don na sa Lawod. Naapod ang BFP Mr. Don. O naa gani Mr. Don po ang uban pong mga barangay tanod o force multipliers Mr. Don dito sa area. Gani napoy naguban Mr. Don gawa sa MDRR o sa Coast Guard Mr. Don no. Napoy uban Mr. Don nga kaning mga responder Mr. Don sa barangay Baluarte Mr. Don nga nag-uban kay naa man pud sila ilahang kaugalingon pud nga sakayan Mr. Don. So may kontak Coast Guard, pinabanas na kapulya, o ang MDR ang mga tingnan sa area mo imupan ka mga posisyon. 20. Ayan Mr. Don no, naa sa kapina 20 Mr. Don no, ang naagyod sa area Mr. Don. Ang sa MDR MO Mr. Don no, full force din sila Mr. Don tanan gyud ilahang personnel naka-deploy labi na gyud Mr. Don no, kato ilang mga responder Mr. Don no, kato mga ilang sweep water. Posisyon sir ba? Kinahanglan sila nga magsulod na ang mga lifeguard o kanang ito life jacket o ito mga required nga sila. Ayan na Mr. Don no, ang mga nanguban Mr. Don naagyod no, nagsuot gyud kay gani Mr. Don kita di pasuot kita og life jacket Mr. Don no, mga tong vest Mr. Don panangga no, kusimba ko Mr. Don. Naagyod dili ka pwede mo sa kay kung wala kay mong life vest Mr. Don. Gani Mr. Don no, gi-discuss ka ganina Mr. Don ni Ma'am Merlin Imano Mr. Don ang nag-head po na ni Mr. Don sa PESO office nung dili makasakay ang boros, ang senior citizen, ang naay bata Mr. Don no. Ang katulong yung mga naagid Mr. Don sa normal age Mr. Don no, nga bracketing. Ayas Mr. Don, okay ra siya Mr. Don no, lingaw ra kasi dani. Video sa dani Mr. Don kay kuan Mr. Don no, kaning naapoy helicopter dani Mr. Don. Murag sama ni sa niya Mr. Don nga ang helicopter magdiba Mr. Don og mga bulak Mr. mga petal sa bulak Mr. Don no. Color white ni siya helicopter Mr. Don. Nasa bipar, ha? Po dito ang Yes Mr. Don, lakoy pasa Mr. Don no, kang Mr. Jam. Okay, Mr. Jam, kumusta ka sa area ka Mr. Jam? Ikapila na mo nilin kayo na Ron Mr. Don nga si Senyora Nuestra de la Cantila de Mr. Don. First time na po na ni Mr. Don nga makasulay o apil ni Mr. Don nga Mr. Don no, kulba gamay pero salig lang na Mr. Don kay naman tayo gisuot po sa mga life vest Mr. Don para sa po sa ato ang mga safety Mr. Don. kalimot ka. Paluka ka. So far Mr. Don no, ang maong na nakulbaan ko Mr. Don dayon happy and salisarin nga mga emotions Mr. Don nga nasa to ang naramdaman ngayon kay first time na to karon Mr. Don. Support ligaw din siya Mr. Don murag mabalhin na gyud ka na Mr. Don. Charla. Ay okay ra magdili ka bala mula Mr. Don kay daghan kayo mga coast guard diri. Okay ra gid kayo malumos Mr. Don.
Ano Mr. Don? Pero dili man jabon kabalakan Mr. Don no ang ato pong mga safety dire kay andam na kumpleto sa pong mga respondent ang ato mga Coast Guard dire Mr. Don nag lantaw sa mao nga kalihukan Mr. Don. Yung gisalikan ng kanya gawas sa Okay, wala nindot kuning mga Coast Guard dire Mr. Don. Helicopter. Yes, Mr. Don, hinahinay na yung sugod, Mr. Don, ang maong position. Ngalay, Mr. Don, nanatay nakita ng helicopter doon. Gusto na ako makakita ng helicopter sa dagat, Mr. Don. Kadre ka lang, Mr. Don, lupad-lupad sa mong babaw. Nagbiba. Bubulak. Mga hospitals. ang helicopter na kanil mabaw sa inyo walang dagat. Babaw sa mga gisakyan niya, Mr. Don. Kung pwede makasakay sir, murag nindot ni siya Mr. Don, kaya murag kita gini mo ang tanan nga nindot nga hulagway sa babaw Mr. Don. Oh, kung man na diya karon panahon na Mr. Jam, dili ba kayo grabe po kainit karon sa area? Pasalamat lang po ta Mr. Don kay gipanalanginan po ta sa panahon karon Mr. Don nga kitabunan ta og daghan nga mga panganod Mr. Don nga maoy nagtabon sa haring adlaw Mr. Don nga wala ra gyud dili ra kayo init Mr. Don ang ato ang kahimtang diri karon Mr. Don. So far Mr. Don na walay init, walay balod, walay hangin. Nindot jud kayo ang panahon karon Mr. Don. Nindot kayo Mr. Don nga maka-apil ka diri Mr. Don. Maragana dyan Mr. Don pero gamitin lang to. Yes, Mr. Don, no, kay ang uban nga mga dunay mga berhen Mr. Don nga mga bangka Mr. Don na naman sa unang abahin Mr. Don, no, at na sa pipila ka mga kaigsunan nato Mr. Don na wala pa usab ka larga o wala pa usab ka sunod sa maong linya Mr. Don. So far Mr. Don, mga pipila ka mga oras o taon Mr. Don, magsugod na gini ang maong position Mr. Don nga sa akin Mr. Don. Ngayon na, ilagyan. Diyan na itong helicopter. Low busa kay niya eh. Ayun na, Mr. Don, ano ka dun sa may lawod, no? Sa barangay Baluarte alang sa update sa Kasakay 2026. Kini si Miss Or, siniluwag ka si Mr. Jam Marcel sa Miss Radio mo, balita mo, alagad. Now! Ano sila kami sa dami. Magton ba siya? Ayun, kung wala init, ang init na ganyan ako. Ayun, lagi ko itong uban na ganyan. Ano sila magton? Wala pa man. Agad tuyok, president sila oh. Kinalahi po na sila ng simbahan. Lahin na sila. Bahay mo, hay. Dito na pag natay drone ba? Palaw na ganyan, kaya alas 9 na. Nagkadaiya. Oh! Dikit lang sa BRP. Chef! Dikit lang sa BRP para walay mo dikit. Sabihan mo, didikit lang tayo sa BRP.
Bipar ba, bipar? Oh, Yung isuran ko ng lupa. para walang didikit sa kanila. Siyo. Ante? Una na siya. Minsan di ko parang nag-report ba na sila i-play. Dili mo. Ah, nag-post na siya. Siyempre lang. Ano mo siya kasi lang pagka-post. Yung patik yung pagka-post. Panghinambog na ba ito niya yung mga pulis? Hindi mo siya nag-interview. Anas, ang replyan no ni Ma'am Plong, good job everyone. Ambi siguro ni Ma'am Plong siya ko anak ko. Nakalaro sa tingog ato. Ay noon po. Hepe. Magandang umaga. Sir, picturean ko kayo, sir, ah. Para may ano kayo dyan. 1, 2, 3. Smile, good smile. Thank you. Sleeping na kayo, baby. Ay, sir, kapi sir. Klaro yan. Tambay lang sa, pasingotan na gasolina. Jan, tambay lang kayo, pasingotan na gasolina. Sinya signal or wala siya. Okay, brother. Pag ito yung traffic signal. Ano mo sila sabi? Ala na, kaya mo sa Share na ko na. Ang dito sa dito, bakit ito na din yung ganun sir, regarding sa TikTok ba? Aksam ka na sila. Balik kong verify. Post na to ni Gawap. Ban, sa mera, sa unahan, ban. Sunod lang ka mo. Ay kabuang mo ni gaplay. Kapit. Oh. Yan sa unahan, sunod lang ka mo sa likod. amat siya. Laro na. Birthday kayo ito, sir.
the exciting mga kasi exciting part. Ito na lang, Ben, balon! Eh, sir, hinay-hinay lang! Picture ha. Sanjo. Kana Sanjo. Dandaan lang, dandaan! Hinay-hinay lang! Hinera daw ang grasya. Nagani isa ako sa likod, dili ko over nito. Ay mga bulak ay nauli. Manang gibiba tong kwan. Tulit mo may kamanggaan. Ay, isang step dito. Sa Helicopter. kaya siya kakakita na mo.
Oh! Tumingin ka sa ano mo, paligid mo ba? Tatanaw. Yung nasa... Oh! Sunod ako, sunod! Sunod na kayo mag-cross-cross! Sunod! Napalong yan, napalong. Palong. Patay lang pambot. Wala to sa pilit. Icuri tuh, pemadul teman. Sila Harbinis. Sama ya, itu sebelum ini.
na kami sir, nagtuyok, ikatudo. Dito lang tayo, Jeff. Dito lang tayo. Bulak oh, bulak eh. Try sa tubig. Patay. Ah, original lang pero. Yo si mama. Mama. Kana. Sorry ya. Going to Kasinglot. Mandron ba? Lubat eh. Asa ka sa...
Di ba ulit ka? Ano si Wall? Nasa na lagi? Gana magod, gana. Bibi siya doon.
siya. Labay na gagawin. Magsalom-salom jump. Pero gikuha nila kay gi-extend nila. Ano siya, barko na? Na bako na nila niya. Barko na siya. Oh, barko. Pagka man na barko, bako na yun. Bata kanina. Pakwan. Kita no? Awan kita. Awan na nanay latat. Nay mabalay. Ha? Wala ka Kumpanya naman. na. Diya na siya gapundo. Mga private na niya barko. Saan na siya muda? Daragag mga shipping ba? Mudagan pa na or dira ra na? Oo. So lalong na tayo dira kay Oo, naman siya diya. lalong na na kayo. Oo, kantel. So ano naman ako? Dako ka na siya. Kantel naman na diya. Private avion. Ay ko no, naisima no. Alam ba? Buksay. Asa sila mga lagi? Nabuksay. Rasya na. Pako na ako ka na. Pako!
man eh. Sa Pago. Company mo na Pago. Mga uling. Di ay karga. Di ay may mamingwit so na. Di ay mamingwit. Fortune galore. Ano yung bandra? Gusto. MCT. Gusto. Ah. Huwag kita dito magkuha tag-isa. Kasinglot na yun. Sila nabasa. Nawa na yung mga tao. Wala ka sa aking tabi. Gigantes. Mindanao Container Corporation. Gigantes. Ganda kayo yung puro mo ba? Ano ko? Hindi man medyo man. Ay, namaligyan eh sila. Namaligyan sila sa saging. Wala ka sa aking tabi.
Leander? Trio? Leander ba? No. Leander siya. Atria. Mga pangista na, no? Lagi sa ligid do. Sa mga ligid. Siya naman isa, tao. Bumoy buko. Ikot-ikot po yan, Chef. Ikot lang. Kasing lot.